Maayong buntag sa tanan mga katawan o mga kaigsunan. Ani ana sab kita patalingog o ako magabahin-bahin sa pulong sa Dios pinaagi sa kasulatan nga mao gayud kini ang angay natong masayran. Angay gayud nato kining hibaluan. Angay gayud nato ning tinguhaon. O isay-isay gayud ni pag-ayo sa tinuod nga mga magtutudlo. Sa tanan magtutudlo nga gigasahan sa Dios sa pagpanudlo, isay-isay gayud ni pag-ayo unsa gayud kining grasya. Grasya. Mao na nga pinakalalom kun may lalom man ng mga kamatuoran, mao pinakalalom gayud kining gisgutan dinhi sa Biblia nga grasya. Deeper than the deepest truth of the Bible. Pinakalalom gayud nga kamatuoran dinhi sa Biblia kining gisgutan nga grasya. Nganuman sobra sa 90% nga mga magwaliwaya, mga magtutudlo sa tibuok kalibutan wa makasinati, wa masayod, wa makasabot unsa gayud kining grasya nga gisgutan sa Biblia. Kining grasya nga gisgutan sa Biblia sobra na kini og 2,000 ka tuig. Mao ni mga igsuonan at ang ngayon gayud nato nga tinguhaon kay pinakatamis pa ni kaysa sukar sa dugos sa putyukan. Sweeter than the sweetest of all. No? Muna mga kigsunan nga ato gayud ni hibaluan pag-ayo unsa gayud kining grasya. O nganong talagsaran ni maisgutan sa Biblia. Tungod kay kining grasya pinakalalom gayud kini nga pagtulon-an dinhi sa Biblia. Mao na ang ikaunom nga hugna sa kapanahunan sa Bible. Ikaunom nga hugna sa kapanahunan. Mao na gitawag sa English nga time of dispensation. Number 6 ni nga gisgutan sa Biblia. Grasya. Atong pagbasahon din sa Biblia unsa kining grasya. Si San Pablo nagisulti niini. Episo kapitulo 8 bersikulo 8. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo, o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mauna ang tao nga makaangkon, makaabel, makadawat sa grasya, dili pinaagi sa binuhatan. Kay kinihatag sa Dios. Unsay meaning sa grasya? Hatag nga walay balos, hatag nga walay tumbas. Sa modern English ni gisgutan sa English nga unremitted favor of God. Unremitted favor. Pabor nga way katumbas, way kabalos nato. Kay ang grasya buhat sa Dios. No, pinaagi kang Kristo Jesus. Usbon ko sa pagbasa. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mo kini ang grasya. Walay tumbas, walay bayad. Tungod kay kini hatag kinabubot sa Dios ihatag ngadto sa tao nga angayan paghahatagan. Mao na gisgotan sa Biblia nga pinaagi sa pagtuo.
Kay ang pagwali nagagikan sa pagpatalingog ug ang sa pagpatalingog sa mga pulong sa Dios. Mo ni gisgutan grasya. Akong itudlo, akong isaysay, kinsa man kining pahimulos na, nakaabel kung nakadawat na sa grasya. Hibalo ba ta? Kinsa man kining unang nakaabel kung nakadawat, nakapahimulos sa grasya. Atong basahon ang Biblia, no? Mo kini nga gisgutan dinhi. Sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 10. Kinsa kining nakadawat? Akong basahon. So ngadto sa 10. Busa Efeso kapitulo 4 bersikulo 8. Mao ni ang sulat ni Pablo panahon sa pagpangalagad ni Pablo sa iglesia sa Efeso. Busa ginaingon sa pagsaka niya sa kitasan, nagdala siya panon sa mga bihag. Kaniya mga bihag mao ni ang nakadawat sa unang kaluwasan tungod sa grasya. Akong padayong pagbasa sa pag-ingon pagsaka niya unsa may lain ipasabot niini kundili nga siya nakakanaog usab ngadto sa mga kinaobsan nga bahin sa yuta. Siya nga nanaog, siya usab mao ang misaka sa ibabaw saylo pa sa tanang kalangitan aron siya mapuno diha sa iyang mga butang, no? Kung si Jesus may kayab man, sawa pamukayab si Jesus sa iyang pagkabanhaw. Ang Biblia nagsulti, nagtug-an, nga miadto sa si Ginoong Hesus sa bilangguan sa mga patay, sa mga espiritu, sa ilalom sa yuta. Mao ni ang gisgutan sa Biblia. Bilangguan sa mga patay. Mao nga giwalihan ni Ginoong Hesus kadtong nangamatay sa panahon sa lunop nga mga inosente na mga tao nga nangamatay, mao to'y giwalihan ni Ginoong Hesus dito. Kadtong mituo midawat sa pagwali ni Ginoong Hesus, nagisgot ang Biblia nga gihimo ni Ginoong Hesus nga bihag ngadto sa kauban ni Hesus ngadto sa langit, no? Usuban pa nato kabasa sa 1 Pedro 3:9. 19. Ano to? Uno Pedro 3:19. Akong pagbasahon nga niini siya miadto og miwalay sa mga espiritu nga didto sa sulod sa bilangguan nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailog sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 katawo ang naluwas latas sa tubig. Mao na giskutan sa Biblia nga kadtong nangamatay sa panahon sa lunok kay wa man sila motabang, wa man sila motuo ni Noe nga biya na kamo sa inyong mga salanan, tabangi ko paghimog arka, wa sila motuo. Mao ni tungod sa kaluoy sa Dios di man ta makabuot kunon sa ipagbuot sa Dios. Miadto si Ginoong Hesus diha sa iyang pagkabanhaw. Miwalay didto sa Sheol kung Hades, bilangguan sa mga nangamatay sa ilalom sa yuta. Mga katong mituo, naluwas
diretso sa langit. Maunay kaluwasan walay bayad. Dili relihiyon, no? Dili binuhatan sa tao, dili pagbantay sa kasuguan. Kay panahon sa grasya, wala na ang mga kasuguan. Dagang karon magwali, nagiskot og kasuguan. Inosente na sila sa grasya. Ibalo ba mo? Nga daghan magwalis tibok kalibutan, libo-libo, nangamatay na. Inosente, wala gayod masayod, unsa ang grasya. Maunawa sila makapanudlo og grasya. Ang ila lang naibaloan sa ila kaugalingon nga interpretation sa Bible, mao na ilang gitudlo og nuwali kay mao may ilang gimemorize. Mao may ilang gikabilin-bilin sa ilang mga sakop. No? Nga daghan mga magwalis tibok kalibutan nga matay na karon libo-libo. Wa magwali, wa magtudlo og grasya. Kaluwasan. Alarang gitudlo, amo reliyon, binuhatan, kasuguan mo na ilagay pa nudlo. Mo na nga nganong wa sila magapanudlo. Inosente sila sa grasya. Ang pagka-inosente sa hugna sa kapanahunan, di ka makapanudlo kung unsay grasya. Naabi ito agad-agahan karon mga pastor, mga magwali, nag-graduate kuno sa Bible School, linibo nga Bible Schools tibok kalibutan. Pero di gyud makapanudlo unsa ang tinuod nga grasya. Mao nga mitudlo sila mga binuhatan. Mao bitaw nga dinhi sa atong nasod Pilipinas, daghan nangamatay na 30 katuig, 50 katuig nagpastor. Wa gayud masayod unsa ang grasya. Nganuman hibalo na ko sa ilang pagpanudlo, sa ilang mga pagwali, their teaching, their methods, their thoughts. Mao na nga, ibalo na ako nga sila inosente gayod sa grasya. Mubuka sa ilang dila, hibaw na ako nga sila inosente sa grasya. Mao nga, usbon ko sa pagbasa, pagisgot, nga ang grasya nagsugod diha sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Hantod karon sobra nag 2,000 katuig ang grasya. Kung isgotan nato ang grasya sa kaniadto bag-ong na sindihan ang kandila. Karon ang kandila upos na. Mubase tas kandila, pila na ka oras nagsiga. Upos na kayo. Mao na ang grasya karon tibok kalibutan, sobra na mag 2,000 katuig. Kung kandila pa upos na, nagsiga hapit na gayod, mahurot. Mao ni ang grasya, no? Mao nga kinahanglan makaabil ta, masayran nato, tingwaon nato kunon sa gayud kining grasya. Kay mao kini ang gisgutan sa Biblia. Nga kamo nangaluwas pinaagi sa inyong pagtuo, dili pinaagi sa binuhatan. No? Nga pinaagi sa grasya kita nangaluwas. Humana. Ang kaluwasan humana. Nganuman. Ang nagdawat ni Kristo Jesus nga personal niyang mangluluwas. Luwas na. Kaklaro ang Biblia. No? Unsay kaingon ni Pablo? Ang wala po'y sa Espiritu ni Kristo. Diya sa sulod siyang kasing-kasing siya dili iya ni Kristo. Kaya ang ipuy-an sa Espiritu ni Kristo, mao na ang nagkadawat nagkaluwasan. Humana ang kaluwasan. Dagang Kristohanon karon, nagangkon Kristohanon, pero wa makabaton sa Espiritu ni Kristo. Mao nagisgotan ni Pablo na ang wala makabaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Si Pablo ana nagisgot diya sa Iglesia sa Roma sa Kapitulo 8, versikulo 9. Na wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo.
Mao na wa makabaton og grasya. Kaya ang grasya upos na, hapit na mahuman. Sayang ang grasya kung di nato kini mahibaluan, di nato mapuslan, no? Kaya ang Biblia nagisgot, way lain ngalan nga gihatag dinhi sa babaw sa yuta sa silong sa langit, mao lamang ang ngalan ni Hesus. Way lain ngalan kundi Hesus lamang. Diha ang kaluwasan pinagis pagtuo mao nay grasya. Dili reliyon, dili magbantay sa kasuguan. Dili among grupo, among pundok mo tinuod. Mao na mga piki. No? Ang mga piki mao na inosente sa grasya. Mao na nga dagang gayod mga karon nga nagapanudlo sa Biblia, sumala ra sa ilang nasabtan, pero inosente sila sa hugna sa kapanahunan. Sa English pa, time of dispensation of the Bible. Akong gitudlo kining 5 kahugna sa Noybe, siyam kahugna sa kapanahunan sa Biblia. Ako ni gisig-gisig balik-balik. Unsa man kining hugna sa kapanahunan sa Biblia, noy bimanir kabaok. The 9 dispensation of the Bible. Mao na kon ang mga magwali magtutudlo inosente na ining 9 dispensation. 20%, 40%, 50% ra ang ilang gitudlo. Layo ra gayod sa full gospel kon tinuod tibuok nga kamatuoran sa Biblia. Kabahin lamang ilang gipanudlo tungkol sila inosente man. Mao nga kining grasya mao ni ang ikaunom. No? Gikan sa creation, pag mugna sa Dios kang iba kang adan mo tong gitawag og inosente. No? Hantod pagkaila nagkasala sa iba og sa adan, nahimo na silang nasayod unsay maayo og saudan consent na, no? Mao nga duha na. Ikatulo unsa man? Promise sa Dios na dili na niya buhaton ang lunop diya sa pagkamatay sa mga milyon ka mga tao. Ikatulo na Ikaapat unsa man? Balaod ni Moises, napulo ka balaod ni Moises nga gisulat sa Dios sa papan. Ang napulo ka balaod matag usa ka napulo ka balaod iskalibo na. Mao na ang tulumanon sa mga tao sa una tungod kay nagsugod ang kasalanan, dismel katulumanon nila nga gibasa gitudlo ni Moises kantung 10 commandments of Moses. Mao to ikaapat na. Ikalima akong is pahibalo. Mao na ang gitawag og mata batok mata, ngipon batok ngipon, kinabuhi batok kinabuhi. Mao na nga tawhanong pamalaod panahon ni Haring Solomon, panahon ni Isaias, ni Amos, yung sa patong mga propeta. Tungod sa grabing kasalanan, nagdugang ang kasalanan sa tao sa panahon sa gingharian ni Solomon, mga taong Hudiyo nga katawhan sa Dios. Ang Biblia nagisgot tungod sa nagdugang ang kasalanan, nagdugang ang balaod, human government. Mata batok mata, ngipon batok ngipon, kinabuhi batok kinabuhi. Mao na gabi nagdugang ang balaod. May nakatuman ba sa balaod? Wala. Imagine. Kung napulo kalibo ang balaod ni Moses, hinsamot na sa human government. Mao na naisgon ng Biblia nga tunglo sa mga tao nga gitudloan unsaon sa pagsunod sa Dios.
nagpatikig ilang liog, nagpagahi, nahimo silang inosente, kung kuwan pa, kabaw, kung asno, kung kabayo, nagpatikig sa ilang liog. Imo tudloan na ari diri agi, musupak sila ari diri pikas. Mauna ay mga tao nga gitawag og kahig liog. Mauna ang balaod gidugang tungod sa kasalanan. Unsay gisulti sa Biblia? Ang balaod wala himoa sa mga matarong, kundi ang balaod ginadugang tungod sa mga dautan. Example, sa atong nasod. Ang pagpanigarilyo mao kanay gibawal sa balaod. Sobrang pagpanigarilyo. Nahimo ang balaod sa Pilipinas nga bawal ang pagsobrang pagpanigarilyo kay makadaot sa tao. Problema sa ato gobyerno. Pero tungod sa kwarta, mao na nga nagpadayon ang sigarilyo din sa atong nasod. Pero gihisgotan lamang nga nahimong malaod na tungod sa nagpatoyang ang mga tao sa pagpanigarilyo. Mura pod na sa may aging panahon, bisan nga ni sa pagtutok sa bino, sala na. Pero ang makasala, mao'y gihimuan og balaod, na bawal na magtutok, bawal na magpatoyang sa pag-inom. Pero ang mga matarong walay balaod. O na diya sa grasya, wala na ang balaod. No? O na mga kigsunan. Nga tungod sa grasya, wala na ang balaod. Yo daghan mga magtudlo karon, nadala-dala gyapon, gisgutan gyapon ang balaod mo na mga taong inosente sa grasya. Kay ang grasya gayod maunay atong mahibaluan nga hatag sa Dios kaluwasan nga walay bayad. Maunay tinuod nga grasya. Muna mga igsuonan nga kining mga pagisgot sa ibabaw sa yuta, mga paglingla, mga binuhatan na sa yawa. Kay pagpanlimbong man. Limbungan ang mga tao, nagamit ang yawa o mga magtutudlo, mga inila, mga bantugan nga mamusulti, maayong musulti, mga bright kunuhay, pero gidominahan na sa yawa. Kay ang wala maghibalo, wala magtudlo o grasya, lon-lon gayod na mga piki. Dili na tinuod, dili na real, nagikan sa Dios nga mga magwali. Unsay gisgotan sa Biblia? Nga ang mga tinago, nga mga pulong diya sa Dios, iyang gisugilon, ngadto siyang mga alagad, mga propeta, mga magwali, mga magtutudlo. Akong isaysay ninyo. Sa mga inosente pa ang tao sa baba sa yuta, wa pagyod mo ko ano isgot nga ang kaalam mudagaya, no? Sama sa tubig nga nagatabon sa kadagatan. Sa unawa pa, kulang pa, kaalam kahibalo. Tudgon karon ang kaalam mix kuana dagaran na mga butang high-tech, no? Mga cellphone nga ni karon din ani mo hawiran, sultihon ra. Mo tuman na sa imong gisulti. Ngayon ka mauna. Nakadungog ang cellphone nimo, musugot na sa imong gisulti. Mo na mga high-tech karon. Kasagaran na hibaluan sa tibok kalibutan nga ang nakadiscover sa kalibutan nga lengen. Tanan estudyante na hibalo ni ana nga si Magellan mao nakadiscover. Sa wala pa si Magellan makadiscover, wa pa mga scientist makadiscover. Ang pupo sa kapapupuan sa mga scientist, wa pa sila makadiscover. Kinsa may nagsulti nga ang kalibutan lingen. No? Base pa na. No.
Wala pa si Kristo matao. Daana gisulti sa usa ka propeta nga si David. Unsa may gisulti ni David? Ang kalingin sa kalibutan. Hintay mayong mubasa sa Bible, Salmo. Di lang na katugan ang bersikulo, chapter, para daghan kag magkatunan. Muna si David nagsaysay nga ang kalibutan nagbitay nga way gibitayan. Nagpungko na way gipungkoan. Mao na teaching karon sa mga science, scientifico. Pero sa wa pa matao ang mga scientifico, mga bantugan, gisulti na ni David. Tunggay si David gibuksan sa Dios iyang salabutan. Ang tinago. Diha miabot sa utak ni David. Mao na si David nagapanulti, nagapanagna. Bisan layo pa no, ato kanon. Bise pa na, ya pa si Kristo Jesus matao, gisulti na unsay matabo sa kalibutan, unsay matabo ni Ginoong Hesus, gisulti na ni David. Nga si Jesus magantos, si Jesus maghari, diya sa iyang iglesia, sa baba si Uta, gisulti na ni David. Mga nadagan karong mga pastor na mga bugo, kuyang sa pagbasa sa Biblia, nga si David kuno di kuno propeta. Kana mga 20, 30 na katuig. Pero ngayon, propeta bis David. Magbasa lang ka sa Salmo, ibaluan na ni mo na si David propeta. Bisan di ka kabasa nga si David propeta. Kaya ang gipanulti ni David, dili yas na kaugalingon. Gikan sa Dios, miabot siya ang una-una, nga si David nagapanagna sa kamatayon ni Jesus. Si David nagasulti nga ang kalibutan lingen. Ang kalibutan nagpungko nga way gipungkoan. Ang kalibutan nagbitay nga way gihigtan. Mo ni gisulti ni David. Sa mga propeta di lamang si David. Kung basahon nimo ganang Job na ambot ko na apay makalabaw kinsa gayon si Job. Maglibog ka sa tanan, tao sa tibok kalibutan, ambot ko na apay magka-break sa record ni Job. Lon hapit pasumbingay. Pinaka-brilliant, pinaka-bright ang utok ni Job. Basa si Job. Kana mga minerals na agisay-say na ni Job diha. Mga mining na humanandaan sa Bible ang minerals na. Why maka-break sa record sa kinabuhi ni Job. Kay si Job, gabi ang iyang mga pagpanulti. Talag saon kay bulungan si Job manulti. Muna nga si Job, daghan iyang gisulti, sawa pa mga tao si Kristo. Sawa pa ang grasya. Muna nga si David, wa pa mga bantugan scientist sa tibok kalibutan, gisulti na ni David. No? Muna ang tinuod mga kaigsuonan. Nga ang kamatuoran gayod sa Biblia, kinahanglan atong itudlo. Mo lamang kini mga scientifico sa tibok kalibutan, di na nato saligan, di tamutuwa na. Kaya nga ila, gamay rin ay tinuod. Ang tinuod ka ng ilang nahimo. Pero kung wala nila nahimo, lalo na mga kasaypanan. No? Muna mga kigsunan nga, din atong may baluan gayod. Kung unsa gayod kining gisgutan sa Biblia, unsa kadako gayod sa kamatuoran nga gisgutan sa Biblia, kining panahon sa grasya. Mao na balik-balik kini sa mga iglesia diha sa bakong tugon nga si Pablo ni ini. Nganong eksperto man si Pablo sa maong grasya. Si Pablo wa magsalig sa ang kaugalingon. Si Pablo gitawag sa Dios nga imoon siyang galamiton, pero wa magkontento si Pablo sa pagtawag sa Diyos ang kinabuhi. Naibalos Pablo na daghan siya kulang pa.
Bisan nabati niya ang pagtawag sa Dios nga siya gamiton. Mao na si Pablo wa mo kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Ang iyang pasalig ngadto ra sa Dios. Mao na sa nagkasamok na ang iban mga pagpanudlo, kadtong mga pagpanudlo tinun-an ni Juan Bautista, daghan mga parisyo na nakabig. Lahi ang mga teaching. Pero si Pablo eksperto gayod nga motudlo nganuman maiya gasa sa pagpanudlo. Unsay gibuhat ni Pablo? Unsay gisultin Pablo? Mingon siya, ako wala magpakisayod sa naunan akong mga apostoles. Waya ako magpakitambag nila. Kundili, miadto ako sa Arabia. Unsa man? Kung mo sabton, miadto siya sa Arabia. Tato pa nag-prayer and fasting siya. Human dito sa Arabia, pag ulit nila, nakabaton siya, daghan mga gasa. Daghan gasa. Karon, mga magwali, mga magtutudlo. Ambot kung nagkapuasa pagpulo kaadlaw, 20, 30 kaadlaw. Tingali, wala. Unsa man magbaton og gasa, kung magtulog-tulog ra, maguna-una ka sa imong kwarta, sa imong pagpanudlo nga mga memorize ng mga bersikulo, unsa man sa pagpanalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Kay kung imong basihan ang mga alagad sa Dios sa una, sama kang Moises, si Moises kaduha nagkuasa og 40 ka adlaw. Kana alagad na nasa Dios pero nganong nagpuasa siya? Aron ma-close gayud niya ang Dios. Ang mga tinago ibutyag sa Dios siyang kinabuhi kung siya galamiton. Wa si Moises mo kumpiyansa. Tungod sa iyang kasaypanan, ipanto siya sa Dios, mibalik pa siya dito sa pagpuasa. Mao na karon mga magwali magtutudlo, nagpataka lang sa pagpanulti, pagwali, tod kay mga puasa. Mao na tinuod. Pabusog ra perme. Panahon Domingo, mansimba, to asa bex, langoy-langoy sa dagat. Asa ton mga pagpa lingaw-lingaw to Una nga kung ikaw tinuod nga magpagamit sa Dios, adto ka gayod mag pasindorot sa Dios, mag prayer and fasting ka. No? Muna nga kinahanglan gayod ang puasa. Kung si Ginoong Hesus nagpuasa man og 40 ka adlaw, kita pakaha ang dili magpuasa og 40 ka adlaw kung kita alagad man sa Dios. Si Ginoong Hesus daan na alagad sa Dios. Miyan ni sayuta. Pero kulang pa siya kay di iyang gisagop ang iyang pagkatawanon, iyang giantos. Pagkatawanon mao na nagpuasa siya. Importante gayud ang puasa. Kay kung way puasa, you can do nothing. Mga spiritual things, mga deeper than the deepest nga mga kamatuoran, kinahanglan atong masayran. Without prayer and fasting, wala gyud. May muot ba ang Dios? Maable ba sa imong salbutan, sa imong kasing-kasing kung distansado ka sa Dios? Hindi gayud na mahitabo. Kinahanglan mo dool ka. Unsa may gisulti sa Dios panahon ni Abraham? Abraham, maglakaw ka sa akong atubangan. Lumakaw ka sa akong atubangan aron ka mahingpit, makumplito. Unsay hagit sa panahon sa grasya ni Ginoong Hesus? Usa ka taong dato ulit tao, dato gayud kayo. Unsay kinabuhi sa dato? Nagbantay sa mga kasugoan, iyang gituman ang kasugoan. Pero unsay Ginoong isulti ni Ginoong Hesus? Follow me.
Sumunod ka kanako, biyain ang imong mga bahandi, ipanghatag sa mga kabos. Follow me. Kung kita magwali magtutudlo, distansyado sa Diyos, wala ka mo kikuban, makigbarkada sa Diyos, kung saan man yun sa pagpanudlo, aron lang ka magkakwarta. No? Aron lang ka mahimong bantugan kadagang kag memorizing verses, dagang kag mga chapter nga imong nahibaluan, pero inosente di ay ikaw. Mao na kamatuoran. No? O nga, kinahanglan ang lagad sa Diyos, magpaubos ang kaugalingon. Makigsandorot sa Ginoo. Kaya ang Diyos Espiritu man, kinahanglan simbawon ang Diyos pinagi sa Espiritu o sa kamatuoran. Oto si Pablo, miingon siya, wa ako magpakisayod sa mga apostolis nga una pa kanako, kundili miadto ako dito sa Arabia. Unsa man? Nag-prayer and fasting siya dito. Wais gotig pila ka adlaw. Kabulan ba? O 40 ba ka adlaw? Wais gotig. Gililong dia sa Biblia. No nga, imisulti lamang si Pablo nga miadto siya sa Arabia, wa siya magpakisayod. Kung unsay mga kuyang niya, magpatudlo siya sa mga apostoles, waya. Wa siya mo salig sa mga apostoles. Ang iyang gisaligan ang Ginoo. Mao nang miadto siya dito sa Arabia. Nag-prayer and fasting mo na tinuod. Muna paghuman ni Pablo, nagkabato na siya gayod og insaktong mga gasa. Unsay mga obserbar sa uban? Halos kuno na. Wala uya isgutis Biblia. Halos kuno tanan gasa diha ni Pablo. O, kining gasa, saman, pastor, ibanglista, magtutudlo, propita. Halos tanan diha kuno ni Pablo, kuno ra pud na kaya man ni magiskut mo Biblia nga tanan gasa. Pero imo masabtan nga si Pablo gayo daghan kayo gasa. Mao na nga ang nagapanudlo lamang sa tinuod nga kamatuoran sa Biblia sa mga laglom nga kamatuoran, siya lamang nagigasahan sa Diyos. Ang walay gasa, nagikan sa Diyos maunay nakalibog. Lain-lain interpretasyon. Matag bersikulo, lain interpretasyon, lain-lain interpretasyon sa matag grupo, matag pundok. Maumanay kabuton sa Diyos, dili. Ang kamatuoran sa Biblia, usara gayo tinuod interpretasyon, dili hamok. Buhat na nasa tao, interpretasyon na nasa tao. Kaya ang tinuod nga interpretasyon sa Bible, ang ipertuhanon mga butang, usara na. Mora ang tinuod, dili ang sayop. Muna mga igsuunan, salamat sa Diyos ning taknagaron nga bisang kabahin lamang mga katulo o kaupat na kumaiskot niining may tungod sa grasya. Makinahanglan gayod akong gibati nga akong itudlo akong isgutan gayod unsa kayod kining grasya. Aron masayra nato nga giingon ni Pablo, daghan nagapangwali, nagapanudlo tungod sa kasina. Daghan nagapangwali, nagapanudlo aron mahimong bantugan. Daghan nagapangwali, nagapanudlo nagpasikat-sikat, palabaw-labaw kadagan bersikulo iyang na sayran sa Biblia. Mao na giingon ni Pablo. Dagan nagapangwali, dagan nagapanudlo tungod sa kwarta, no? Evangelist for making money. Pastor of making money. Tinuod na, si Pablo nagsulti na. Isgutan pa nga ni diya sa Biblia, nga usa ka bantugan nga propeta nga si Balaam. Bisa kay siya ang asno. Kay giupiran siya sa usa ka hari nga ihatag niya ang isa ka balay nga salati. Kung iyang tunglohon ang Israel, kay ang Israel kalaban sa katong usa, murag nalimtan ako kung sa tanari sa tong gingarihan. Kalaban sa Israel, mga gusto sa maong hari nga mapukan ang Israel.
tunglohon ni Propeta Balaam. Mauna misakay si Balaam. Papaingon na dito. Aron iyang ang kunon ang saad nga. Usa ka balay nga. Salapi. Gibadlong siya sa Diyos kasi siya propeta man sa Diyos. No? Yan yun ang masayran kung kamong magbasag Bible. Mauna nga wala libaka si Balaam. Gisgutan as Bible. Usa ka propetang dili maayo. Propeta nga gustong mubaton og daghan bahanli. Mauna karon daghan magwali, daghan magtutudlo aron makabaton siya og bahandi. Mo na mga pigi. Ang tinuod nga magtutudlo dili bilyonaryo, dili milyonaryo, magantos siya diha lang sa iyang kontento siya sa iyang kagalingon. Ngano man, di man siya mahimong magkwartahan, ngano man kun naa sa iyang kwarta iya man panhatag. No? Unsa may pulos sa kwarta? Pagkamatay nimo bayaan ra man na. Mao na tinuod nga mga magtutudlo, kontento lang basta buhi o makabatontag anaa sa adlaw-adlaw. Pero gusto tang mayaman, mamilyonaryo, mauna nga iya na nasdautan. Kaya ang imong kasing-kasing nga nagtinguha kang mahimong bantugan, magtinguha kang mahimong kusgan, mahimong kwartahan, no? Mawala na ka sa Ginoo. Unsay gisulti sa Ginoo? Nga asa ngani ang imong bahandi ato didto ang imong kasing-kasing. Sa English pa na yun, where your treasure is, your heart will always be. Mahunang nagayod maayo nga imong kang dato. Kaya nga imong kasing-kasing ato aperme, di habit ko katulog. Unsaon nimo pagpahimulos, unsaon nimo pagbuhat ang paggasto sa imong bahandi. Where your treasure is, your heart will always be. Mao na nga gisulayan sa Dios kadtong litawng dato. Pero nagsubo siya. Mao na nga kita kontento na basta lamang ang Dios mahimaya nato. Osbon Kos pagingon, ang pagkakristohanon dili na igo, dili pa igo. Ang atong pagka-Dios nun dili pa igo, no? Kinahanglan makasinapit kita sa grasya nga niya sa atong kasing-kasing. Mo na giingon ni Pablo, ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Muna, kung wak pa ta magasinati sa atong kasing-kasing nga wala pa ang Espiritu ni Kristo, ato ning tinguhaon, kaya si Ginoong Hesus na sayod sa imong kasing-kasing. Kung ang imong kasing-kasing abli kanunay nangandoy ka sa tubangan sa Dios sa iyang gugma o kaluoy, kay si Jesus may gugmaon maloloyon sa tanan. Si Jesus lamang ang nasayod sa tanan tinago. Nasayod si mong kasing-kasing kunon sa tinguha. Kung ikaw nangandoy og kaluwasan, tagaan ka ni Ginoong Hesus. Kung open mong kasing-kasing, nagisgot ang Bible, nga the Spirit of God, nagatok-tok sa pultahan si mong kasing-kasing. Gusto ang Espiritu ni Kristo musulod si mong kasing-kasing. Kung ikaw mag-aable, musulod si Jesus si mong kasing-kasing. Muna gingon Pablo nga, pinagay sa grasya na nga luwas ka mo. Dili sa inyong kalulang binatang kundi hatag sa Dios. Pinaskuhan gikan sa langit. Mao si Ginoong Hesus, ang Espiritu ni Kristo magapuyo sa imong kasing-kasing kung abli imong kasing-kasing nga siya magasulod. Mao na ang tao nga nakabaton sa Espiritu ni Kristo, nakabaton sa tinuod nga pinaskuhan gikan sa langit. Sayang kamatayon, mao na luwas siya. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, mamatay siya, imperno. Mao na tinuod. Simple kayo ang kaluwasan, pagtuo lang. Kay kon ang Dios
nasayod si mong kasing-kasing nga ikaw giuhaw. Unsay gisulti ni Ginoo diha sa usa ka babae? Ang giuhaw akong paimnon, ang gigutom akong pakanon. Spiritual na nagisgutan ni Ginoong Hesus. Kadtong gigutom sa kamatuoran, nangandoy sa kamatuoran, nangandoy sa kaluwasan, makabaton siya. Ang mangayo makakablag, no? Mauna kunon sa pangandoy sa imong kasing-kasing gusto kag kaluwasan, ang Dios na sayod sa imong kaugalingon. Simple ra. Atong basahon. Agong basahon. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw. Kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo. Og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing. Asiya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya og siya magasugid pinagi sa iyang baba aron maluwas siya. O lamang nga mga igsunon, simple kayo ng kaluwasan. Ang Biblia nagisgot nga kon ang mga matarong lisod na nga ni maluwas unsa pagkahaam mga dautan. Kaya ang pagkamatarong sa tao, trapuhan ra na sa tubangan sa Diyos. Way kaluwasan ng mga taong matarong. Gawas ang pagkamatarong ni Kristo Jesus nga naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Muna'y simple nga kaluwasan. Muna'y kaluwasan nga hapit na matapos. Dinis sa babaw sa yuta. Nagsiga ang kandila pero gamay na lang. Sobrang nag-2,000 katuig. Ang grasya. Ang giantos ni Ginoong Hesus sa mga katawan sa yuta. Pero wala manumbaling. Naalang sa ilang kaugalingon una-una. Sugal. Patuyang sa kinabuhi. Lain-lain mga bisyo. Pero ang Diyos kanunay nagtuktok sa kasing-kasing sa tao. Kung siya mag-aablay, siya magasulod, siyang kasing-kasing. Una gingon ni Pablo, ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Maunay tinuod niya. Way reliyon magaluwas, dili si Jesus ra. Way taong magaluwas, way kinayahan makaluwas. Ang yawa ni makaluwas, maunay nang daot ra sa mga tao. Nagtap-tap sa salbutan sa mga magwali magtutudlo. Mga tinaptapan, wagay sila masayod sa maturan, maunay buhat sa yawa. Pagdaot sa mga katawan. Pero si Ginoong Hesus, maingon siya, ako maong dalan ug ang kamaturan. Ang musalig kanako siya maluwas. Muna nga si Jesus lamang ang dalan. Siya lamang ang kamaturan. Diha lamang kaniya ang kaluwasan. Kawala na lain nga gisangyaw sa mga apostoles, sa mga propeta gisgutan nga diha lamang kang Kristo Jesus ang kaluwasan. Sa wala pa may tabo ang grasya, gisulti na sa mga propeta nga kaluwasan nga walay bayad. Mauna ang grasya nga gitagna sa mga propeta sa may aging panahon. Pagkatahom ni anang tuiga, pagkatahom ni anang bulana, pagkatahom ni anang adlawa, mauna gisgutan sa mga propeta, wa sila masayod unsa gayud kana. Kay pagkatahom kuno ang tao nga maka sinati ni anang ang grasya, kaluwasan nga walay bayad. Way kasuguan nga gibantayan gituman, gugma lamang diya sa Dios. Nga yang gidawat ang kaluoy sa Dios yang kasing-kasing. Mo na simple nga kaluwasan.
Una mga kigsunan, kinahanglan nga ang Dios may maya sa matog sa kanato, nga ang Dios magapadayon gayud pagpanalangin. Sumala sa iyang nahibaluan sa atong kinabuhi kung kita naamang gayud magpabilin diha kaniya. Una, manlibasog ta, pag-ayo, ang kinahanglan makabaton pa kita dugang kahibalo, dugang knowledge sa Bible, kay mao lamang kini ang kamatuoran sa Biblia nga kaluwasan nga walay bayad. Ang Dios palangin sa matog sa kanato. Ang kaluwasan simple kaayo, pinaagi lamang sa pagdawat nato kang Ginoong Hesus. Ug angkon kita nga kita makasasala. Humbleness sa atong kaugalingon. Ang Dios mahimaya. Tinilamang takotob. Sa sunod gayon, ato na po di pagpadayon sa pag-isko. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan.